Pwede di ay dakpon ang usa ka tawo nga walay warrant of arrest nga gi-issue ang korte. Mao na ang atong pagkaistoryahan karon. Mayong adlaw kanyong tanan nga naminaw o nagtan-aw ni ining mubo nga presentasyon. Pwede kayo dakpon ang tao nga walay warrant of arrest unsay mga circumstances nga kini mahitabo. Sa tinuod lang kini gitugutan pod sa atong balaod. Kining pagdakop nga walay warrant of arrest mahitabo lamang kini. Una, ang usa ka tawo mahimong dakpon nga walay warrant kung sa presensya sa pulis ang tao nakahimo, tinuod nga nakahimo o nisulay sa pagbuhat sa usa ka sala. Sa tinuod ang opisyal sa pulisya nakasaksi sa krimen samtang kini nahitabo. Pananglitan, samtang ang pulis nagsuroy-suroy ug nakita niya nga gidungkab sa usa ka tawo ang tindera sa karinderya. Diha pwede dakpon ang tawo nga nakadungkab. Ikaduha, mahimong dakpon sa usa ka opisyal sa pulisya ang usa ka tawo nga walay warrant kung ang tawo bag-o lang nakahimo og usa ka sala ug ang opisyal adunay personal nga kahibalo sa mga kamatuoran nga nagpakita nga ang tao ang responsable sa krimen. Ang pagdakop kinahanglan nga himuon dayon human sa kriminal nga buhat. Pananglitan, samtang naglingkod ang pulis diya sa estasyon sa pulis ug naay ni-report nga nanonggab, kini pwede aksyonan sa pulis ug moadto sa lugar para sutaon ug makakuha og eksaktong impormasyon kabahin sa panghitabo. Kung kini tinuod ug naay nakaila kung kinsa ang responsable sa pagpanunggab, kini pwede dayon pangitaon og dakpon. Ikatulo, kung ang usa ka tawo nakaikyas gikan sa prisuhan o detensyon o naglikay sa serbisyo sa usa ka balido nga sentensya, mahimo silang dakpon nga walay warrant. Pananglitan, samtang nagbiyahe ang mga binilanggo pabalik sa bilangguan gikan sa pagdungog sa ilang kaso sa korte, sila niikyas. Pwede dakpon ang mga pugante nga walay warrant. Og ikaupat, kung sa panahon sa pag-inspeksyon sa checkpoint adunay makita nga ebidensya sa usa ka klaro nga paglapas sa balaod sama sa illegal nga pagupot sa mga armas o gidili nga droga, ang usa ka walay warrant nga pag-aresto mahimong himuon. Pananglitan, paglabay nimo sa checkpoint, pag-inspection, nakita sa pulis nga naipusil nga nakapatong sa bangko sa imong sakyanan. Apan wala kay mapakita nga lisensya sa pagmatuod nga ikaw ang tag-iya o lisensyado ikaw nga magdala niini sa gawas sa inyong panimalay. Diha pwede ka dakpon tungod sa illegal possession of firearms. Mga kajuris, hangtod sa sunod na po natong panagkita, hinaot nga naamoy nakutlo sa gamayng pagtulunan. Amping sa kanunay.